Hi guys, for today's video, tara, manglaag ta sa SG Farm. Let's go! Unya guys, naabot na mi aning taknaa, nagpaktas mi gamay padulong sa entrance. Nauna na mi by the way ang among mga kauban padulong pa. By the way guys, ang entrance fee diri is 100 pesos. So human mig bayad, unya nasulod na mi ani. So guys, mao ni ilang pathway padulong sa ilahang main entrance. Lami kay mo rampa no kay nice kay ang mga bulak, green kaayo. See that? Lami kay mo rampa oh. Sige, rampa. Rampa lang girl. Kay mauman imong ampay. Feeling model kaayo. Pack ganun. Unya guys, mao na ni ilahang main entrance diri. So, naay magsayo-sayo na mga blaan din ha oh. Nice kayo tanawin lang mga costume. Unya, nice pagid sila mosaya o nice pagid ang music na imong madungog diri. Human guys, nabaktas-baktas mi padulong dito sa unahan kay daghan pag mga view ang nindot no. Tanawa ra gud na ilang mga bulak din na og green kaayo og very refreshing kay tan-awan no. Nakasaya gud si Ma'am Joy sa kanindot sa music o sa view. So naglakaw-lakaw pa mi guys, ang ita mi nice na view na magpa-picture. So nakakita mig bulak diri o mo ni akong favorite nga bulak. Wow, I love it. So naglaka-laka pa mi nangita mig place na among stayhan. Unya diri na part guys, ilang swing area no, magbayad lang kag 50 pesos if gusto ka mo try ani. Then naabot mi diri sa ilahang restaurant no kay gutom na kay mi ani nga time no wala pa ni pamahaw nya padulong na pa ni Odto. Tara, manulod ta guys. I-check na to if maka-afford ba ta sa ilahang pagkaon diri no. Kay wala ra ba tay kwarta, magpalibre lang ba ta. Unya na ay JM Shawarma diri guys para maka-afford ta diri. Unya human mo ni ilahang restaurant no. Hubuon jud mo yung sapatos if musulod ka diri. Feeling model kayo akong peg diri guys. Yun na po sila buffet diri sa SG Fiesta guys. Unya kaning location diri perfect niya siya for your wedding. Onya, kani guys pauli na mi ani. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye.